Mikaging na nga nadiskubrihan sa katabang ang 80 anyos nga Francis sud sa iyang balay sa Barangay Gabi, Cordoba, Cebu. Sigon sa Cordoba Police Station, ang biktima giila nga si Roland William Biday. Ang patayng lawas sa biktima nakit-an sa iyang caretaker nga si Merly Labial Tago. Nag-inusara na lang kini nga nagpuyo sa iyang balay ang biktima. Ang caretaker nini ang magduawan na lang aron sa pag-atiman. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, nakit-an si Biday nga naglingkod ang posisyon og walay kinabuhi. Ang biktima gituuhang adunay gibati sa lawas, gani adunay maintenance nga tambal sa iyang sakit nga diabetes. Ang mga sakop sa Cordoba Police Station uban ang Suko Team padayon pa ang investigasyon sa hinungdan sa kamatayon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.